Maayong buntag ug malipayong Sabado! Mga kapaglaom, andam na ba kamo sa pagpanimbaya sa inyong mga higala o hinigugma pinaagi sa atong paboritong programa? Yes, mga kapaglaom, andam na ba po nga among ipatukar nga mga kanta karon Kabuntagon? At ang ini mga kapaglaom. At handa rin ba kayo magbigay ng inyong mga payo sa ating mga kaibigan na may problema sa puso? And to all our viewers all around the world, are you ready to experience the joy of fellowship on this wonderful Sabbath day? Sa mga paglaam ayaw biya padayon og lantaw tungod kay karon nga adlaw aduna kami giandam nga espesyal nga pamapara kaninyong tanan dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! The Philippines is at high risk from cyclones, earthquakes, floods, landslides, tsunamis, and volcanic eruptions. An average of 20 typhoons make landfall in the Philippines every year, and typhoons make landfall over the last decade have become stronger and more devastating. The country is also frequently affected by earthquakes and volcanic eruptions. The Philippines has about 22 active volcanoes. The Philippines has made strides in disaster and climate resilience over the past decade. In compliance to the Executive Order Number 29, signed by the President of the Philippines, which aims to increase the disaster resilience of every Filipino, the National Disaster Risk Reduction Management Council announced this year's theme, Katatagan sa kalamidad ay makakamtan kapag sapat sa kaalaman at kahandaan. For this year's program, actually, we had lots of program focusing on the community. Since last year, the most resilient city. I hope we can sustain anak nga level, no? And then nakita na to, dapat we should go down to the barangays, to the community, ato silang i-equip, i-train on how to be resilient in times of emergencies, in times of disaster. So we should make ganang specific trainings since they don't have the same hazards on their areas. So by then, pag mahuman na to ang atong first aid and basic life support na training, dito na din ta mo specify o kanang mga trainings depende sa mga barangays nga highly exposed. Dili lang po trainings paningkamutan na to, especially sa suporta sa atong mayor o sa council, nga matagaan po silang equipments. Kaya useless ang trainings kung sila gamit. So, ingana itong program para sa ila. For this year, mungkin na itong gina-focus. Kay ang resiliency na karon ang murag major nga objective sa atong national government. Now, kulang pa yun may mga personahe din sa atong mga responders. That's why ongoing atong trainings, ongoing atong pagpangita, kinsay mo fit din hinga field. So, ang response sa government sa una is reactive. Kung may tabo, sa atong hatag og kuan. So wala tayo preparedness. So karon gitutukan jud ng 4 thematic areas sa disaster munang ang kita proactive na ta karon after sa nay mga balaod na sa kaning sa RA 10121 declaration na during kang President Gloria Macapagal 2010 diya ta nagsugod na establish ang kanang CDRRM. I hope kataning mas especially kanay mga dagko nga kompanya din I hope nga mo cooperate mo sa among programa since it's free ang trainings, orientation, and then you can call or kanang makaanhin mo sa among office for atong ma-schedulean atong maistoryahan unsa inyong need din na sa inyong kanya isag-isa ka mga kumpanya. Our government is urging us to be ready at all times. We might be scared at times when news like these flood over media networks. But as Christians, we knew that these things would certainly come before the judgment day. Matthew 24:7 says, "Nation will rise against nation, kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places."
Luke 21:25 reads, "There will be signs in sun and moon and stars, and on the earth distress of nations, in perplexity, because of the roaring of the sea and of the waves." There are some of the biblical signs before Christ's return. Nobody knows the day or hour, but is a reminder to all of us to be ready to repent and confess our sins and ask for God's forgiveness. In the meantime, we can find comfort, peace, and hope in Jesus. As we pray and be ready for the current disasters, we should also remember God's promises to us in John 16:33. "I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulations, but take heart, I have overcome the world." Be prepared. Yes, thank you Charmy no, mga kapaglaom no nga karon nga mga panahon lisod jud kayo. And sigutan niya na ni Darrell. Kumusta man ang ato ang semana karon, Bing and tanan Medyo maulan ang atong simana. Then sa niaging mga adlaw na linog no. Okay ra sad kaayo Kuya Wing, Okay although ra kayo. napud mi disaster. Disaster lagi aton. kabalo na ka. Sa ato Ikaw, Kuya Wing, punta na po. May kumusta man po ni mga panginabuhi. Pero may maginang linaw. Ato sa tibok nga semana na mo ginay mga pagsulay nga maabot, napoy kanang maayo nga moabot nga nimo, napoy dili maayo pero pasalamatan nimo nang duha nga maayo ug dili. Yes. Tungod kay ang Ginoo gauban gina siya sa imo ha. Amen. Ay na atong mga viewers labi na karon nga nagatanaw, labi na nagatanaw sa atong television, Dennis Cagayan de Oro sa Local Antina Channel 25, sa Parasat Channel 17 sa Cable. And diyan sa Visayas Channel 25, diyan sa Luzon sa TV Plus Channel 44, nationwide makita kita sa GSA Channel 33. Mga kapaglaom, daghang kay salamat sa inyong pagtanaw pagsunod dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ang karon nga Kabuntagon, kinahanglan gyud nga i-greet po nato sila. Yes, gusto rin ako i-greet ang Digosman family. Si Ayan di nga, membro siya sa USAR team diri sa Cagayan de Oro no, sa mga rescue man na siya Rescue. na. Oh, Yes. nagtanaw sila karon. Good morning and happy Sabbath kaninyo. And sa mga na actually na karon pa ako kabulungan na gyud tayo na hotline or number sa emergency 911 Yes. na pwede na matawagan sa mga kapaglaom when they are in need. Correct. Yes. And okay na ba mo? Okay na ito mag Actually, gusto na ko i-greet Nasa ang pig-greet na mga i-greet. viewers nato sa Facebook. Grabe, dasig kasi Yes. nasukat pa ganina sa Harana sa Kabuntagon, di ba, Teo? Yes. So, keep on watching mga kapaglaom to. Kailangan kayo mag-prepare para sa inyo nga mga segments. Karon natin bago nga segments. So, please, keep on watching tungod kay nindot kayo ng episode. And mahimo ning mas nindot kung naagin mo gauban sa mga. Og ako kay greet po, by the way, si Ma'am Rebecca Cabadya sa inyo and Pastor Jamel Kabahit. Also sa tanang mga viewers nato diyan sa Talisayan, sa Adventist Winning Association ug sa lahat ng mga viewers natin sa Luzon, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. And Kuya Darrell, ano pa rin mga greetings mo Yeah, dyan? magpasalamat ko na sa tanan kang Andrew ug Charles sa pag-produce sa atong intro video. Nindot kayo to siyang pahimangno para sa atong tanan no. Kinalanta mahimong prepared para sa malabot. Although dili nato mapungan sama pa sa atong igsoong nga wing nga lisod dili nato mapungan ang mga pag-uyog, ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga trahedya, mga talagman nga maabot sa atong syudad, sa atong mga munisipyo, sa atong nasod even. Pero ang atong mga tagsa-tagsa kakulingon mato pa sa atong sa mensahe kay nagihatag nato ni Charm na kinahanglan kita mahimong ready. Tungod kay ang Ginoo mahatag kanato og kanang kaharuhay, o comfort or ease. Taliwala niining mga pagsulay, taliwala niining mga trahedya or mga katalagman. Yes, mga kapaglaom no, taga-adlaw atog yung andamo na atong kaugalingon. Tungod, labi na diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, andamo na to tungod kay daghan tang mga bagong segment. And karon yup do na tay bagong nga segment nga Kick kinahanglan off. ilagi ni nga Yes. mo-participate gid sila. Unsa ni siya yup? Speaking of excitement, excited na pod kayo ko mga kapaglaom. Aduna tay bag-o nga segment diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Diin pwede nato i-share ang atong mga personal experiences with God. I believe every day aduna tay unique nga mga experiences din na bati nato ang gugma og pagpangga sa Ginoo. Matod pa sa panultihon, be the sermon or you are the sermon. So pwede ninyo i-video ang inyong mga kaugalingon mga kapaglaom. Short lang, mga 30 seconds to 1 minute. Ato lang paningkamutan nga atong cellphone naka-landscape, no? Naka-landscape. Ug i-send na diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World page. Or you can visit our Gmail account, capital letters P, S,
walay space, small letters, experience@gmail.com. Nato ning paningkamutan nga ma-flash sa atong screen para inyuhang ma-check. Are you ready to become a witness of God's goodness and grace, mga kapaglaom? I-send na ang inyong mga video aron mas makapadasig ta sa atong mga kaigsuunan. And in connection with that, you know, I bet you will agree with me nga karon uso kayo ang vlogging. Yes. Di ba bisag unsa na atong ipangbuhaton diha online, why not i-viral nato ang experience sa Ginoo? So Sakto, mga kapaglaom, Ate Vin. encourage na mo nga mag-send mo sa inyong mga videos, di ba? Fits? Yes, kung ako ang nananaw karon, ako na lang ipasa mga kabawag labi na ako na experience with God nga inspiring kayo. And mga kabalo, aside from that, ang Panimbaya sa Kabuntagon World usab buot hatod kaninyo og mga impormasyon may tungod sa atong panghitabo diri sa ato nga nasod ug kana sa pinagi mapakita pinagi sa ato nga segment ang nasod karon. Ug unya atangan nato ang ato mga kadaguan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council para mahatod ka nato impormasyon sa pag-andam sa panahon sa mga trahedya. Yes, and speaking of disaster preparedness, naay mga bagyo nga mabot sa atong kinabuhi makapaglaom. And unsaon nato na pag-handle, unsaon nato na pag-survive, ani ang tubag pinaagi sa usa ka alawiton nga nag-uluhan sa kinabuhi kanunay bala intro voices ato kining paminawon. Sa kinabuhi kanunay may makusog nga bagyo. Ang amahan nagalipay sa iyang mga tawo ug ang langit nataptapan pagtuon taguan sa mabaga nga kangit-ngit naaangkugma sa Dios. Inigahuman sa bagyo ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Wada ang kahadlok nimo ug ayaw pagkaluya, bisan ang kinabuhi mo sa kangit-ngit linisan, ang panaw mo padayon na ligo na ang pagtuo. Kayang Diyos mao ang gugma nga musila kanimo. Inigahuman sa bagyo ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Inigahuman sa bagyo ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma.
pagkanindot sa awit mga kapaglaom. Pagkahuman sa Bagyo Kuya Wing, makita ang balangaw. Yes. So na I hope mga Rainbow. kapaglaom, balangaw is a rainbow, right? So na I hope mga kapaglaom nga maski man sa bisag unsa nga bagyo nga moagi sa atong kinabuhi, adunay hope nga atong makita after ni Ana. So atong i-greet ang atong mga viewers Kuya Wing, aduna kay greetings diha pagpanimbaya. Ako nakag-greet. Ate Ikaw, Bing. Kabing. Ako gusto na ipanimbaya. Miriam Dahuna da sa Toronto, Canada. Katanaw ko ni mo, Mami. Hello. Thank you for watching. O kumusta ka dahil naot nga okay ra ka diha, no? And also, greeting na ako. I would like to panimbaya Miriam Ang and Uncle Tito Ang diha sa Iligan City or Ang family diha. Good morning kaninyong tanan. Ay, nag-join na to karon si Queenie Huyad Binundo. Happy Holy Sabbath sa inyo tanan. And si Rico Grati, Happy Sabbath to all. And si Rusli Romano, Happy Sabbath watching from Palawan. And si Dahunan, umoni mo ang gingon si Dahunan? Umoni siya, nagtanaw siya sa Canada. And daghan pa diri karon. Later, amo nang basahon ang inyong gipadala nga mga mensahe ni Kabuntagon. Ako po i-greet, nagtanong akong mama, Nida, Okishima, good morning, Diama, regards ko sa akong papa. And mga kapaglaom na atong pangumustahon ang atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan diha sa San Francisco Tabernacle Church. Aniya mga kapaglaom. In the middle of this beautiful region filled with iconic landmarks, the center of economic and development, and is richly blessed with colorful and diverse culture, stand glowingly with humility is the San Francisco Tabernacle Seventh-day Adventist Church. Come with me today as we are going to unveil the secrets of how this church stood strong through the years. Well, this church is actually situated here in the Mission District of San Francisco. Right now, we have an active of 60 to 75 active members, but in the books, it's more than 150. We have some members who doesn't want to remove their membership, though they also go to the other church. We have maybe 95% Asian, like Filipino. We have also Caucasian, we have also the Black American, and we have also the Hispanics. And we used to have Brazilian people here. Right now we have a big group, and now they moved to the other church, but they go here as well. Tabernacle Church is like a family. We have a lot of members here who have been enjoying our worship services here. We cultivate a healthy relationship with one another. We have not really a lot of young people here. We have children, but we have a very good children departments, coordinators or volunteers to serve here for so many years. Today is the most special Sabbath day for all the members of this church. On this very day, God has chosen and appointed someone to take the lead of connecting this church to the city of San Francisco and beyond. Central California Conference vision for Tabernacle SDA Church is that it would become a Christ-centered house of prayers whose convictions are revealed through their actions. Congregation that has accepted Christ's Great Commission to make and baptize disciples. A church that believes in the priesthood of all believers and spiritual party that energized through the utilization of all its spiritual gifts. Today, as we unite with you and become one body, we request your love, understanding, grace, patience, and prayers. We welcome you as part of our family. We commit to assisting, supporting, loving, caring, and praying for you while you fulfill your call to shepherd us. Today, we welcome you with open arms. Welcome.
I accept the challenge God places before me today. I recognize the hand of God leading my life, and I trust that with the anointing of the Holy Spirit, I will be able to lift up Christ and Him crucified. Well, I'd like to thank all the members here in Tabernacle Church and even outside this church. We know that we have been praying that the Lord will continue to empower us. There is a great need for us to bring the message out to this city here in San Francisco. And I cannot do it by myself. I need all of you, your prayers, your talents, your skills. We want you to get involved with even just a portion of your time and continue to proclaim the gospel while we are still waiting for His soon return. God is the same yesterday, today, and forever. And we can be confident that He still works in the same powerful ways, for He never changes. The days to come may be unknown, but certainly by the power of the Holy Spirit, this church will continue to be God's ambassador to the world. This is Charm Pamisa Sananing for Panimbaya sa Kabuntagon World, San Francisco, California. Thank you so much, Ate Charm Diha sa San Francisco, California. And congratulations, Pastor James and Ma'am Karen Amado sa inyo ang new field of work no diha sa Congrats. San Francisco. And more power kaninyo, sir. God bless, God bless. Yes, and God bless. And mga kapaglaom, we would like kita puno ni karon daghan tag panalangin karon mga kapaglaom kay natay once again duaw na to diri nga correspondent Sir Sherwin Cañales of Covina SDA International Church of Laverne. Welcome, sir. Salamat. Apo ang bunga. Welcome sa ako. Pero kung una, manigakita na ako ni sa ito ang segment nga Kid Station with her beautiful daughter nga basta dasig ka. Sa nagyuso pa pagtudlo ni mo, sir. Iya lang to. Natural. And congrats po tayo, sir. Kina siya yung new baby girl. Baby girl, sir, ito na. And sir, Congratulations. kumusta man na ito ang church dito? Siyempre, makita mo na mo dito with Charm nga mag-report. Kumusta man ato ang Mayo Padasigod? kay ang atong church dito no, dasig kay mga igsuonan, dasig ang atong mga labi na atong mga batanon. Bisan og busy ang schedule, dasig gyud ang mga batanon dito sa ato ang simbahan. So yung mga activities nyo lately, ginahimo, sir? Nag-camping to sila while wala ko dito. Napot ko diri May. So naato sila ay camping plus mo adto sila karon og Arizona. Kaya naa sila ay vacation Bible school dito. So magkita sila ng Charm dito. Magkita sila dito. Curious lang ko ba kay, di ba usually gina-feature yun ng hopefully makadto ta dito. Curious lang jud ko kanang mga usually pila jud ang church members diha sa ato ang simbahan. 150 to 200. Uy, ubay-ubay. And daghan Filipinos, am I right, sir? Filipino, All Filipino. Kasagara yun. Filipino. Yes, Mr. Sherwin, I'm sure dakang members dito sa Covina Yes. Church right now who are watching you. Sa ato silang paabton sa imong mga pagpanibaya. And of course, your wife. First of all, akong gipanimbaya, kumusta ang akong asawa diya sa Mantikaw o sa iyang mga magpapa. Dayon, akong kumusta o panimbaya ang akong pamilya po diya sa California. Hello, na ako diri, gibitan ko diri. Og akong i-welcome po no ang grupo sa Kamanga Church. Kamanga. Men's group. Apil na kana, sir. Ilara po kong driver actually driver po ko. Ila ko pakantahon ko no. Kanya akong gi-welcome po ang kagawad sa Mantikaw. Natay kagawad sa Mantikaw Katipay. si Dandin Katipay. Naapod uban namo.
So, daghang kayong salamat, sir, no? Thank you kayo. And ang imuhang kanta din ni sa Harana sa Kabuntagon, ang kauban ka, ma'am, most requested song na siya sa Harana. Yes. Thank you so much, Praise the tanan. Lord. And thank you sa imong pag-drive sa atong mga singer karon para ikaw. Grabe. Hire good. Di basta-basta mo dulo Basta-basta kanang driver. driver, kanang gikan yun sa US. Digyan and Bing. Yes. Sa atong makapaglam, are you ready to hear a wonderful story of a woman who survived from cancer? Ato kining paminawan sa an experience with God, aniya. Ni abot ko diri sa America 1998. Then I worked sa Bank of America. Then later on, mga 2011, na-diagnose ko og breast cancer sa right side nako na breast. So niingon ang doctor na metastasize na kuno, then na-spread out na yung cancer. So kinahanglan kuno ko operahan, chemotherapy o radiation. So the whole 2012 nag-chemo na ko nila. Pagka October 13, 2011 na gioperahan ko sa akong breast, sa right breast. Then after that na nag-heal na gamay, gisugdan na din ko nila chemotherapy. Then within that year 2012, gi-radiation sa ko at the same time sa chemotherapy for a month. So hapit ko namatay sa akong chemotherapy kay tanan na side effect ako yung na experience. Then nagsuka kog dugo, nagsige kalibanga, then giatake akong tanan koan mga lawas, then ang akong mata nag-swollen, tanan akong naong nasunog, then akong buhok naupaw ko, tanan na nangatangtang akong kuko. Then basta hapit ko namatay atong kuana. But then nagpasalamat lang ko kay akong bana naa dito 24/7. Gipaundang gyud work sa doktor kay mahal man kayong mag take care, like mga caregiver, mahal man kayo og sweldo. Naatoy American restaurant na eat all you can nga murag sweet tomatoes nga puro lang sila vegetables bitaw nga ilang sabaw, walay meat. So mao toy gidasa akong bana. Dawa na gid nagsisiyag pangitag unsay makaon ako. So mao to yang gipalit para nako. Luckily katong sabaw nga gipalit nako nga walay bitsin, walay asin kayo murag kuan gid siya ba, more on vegetables gid siya na sabaw. Mo ni accept sa akong lawas. So one time nagampo ko sa Ginoo nga kung ayohon lang ko niya na makasurvive ko aning cancer nako kay ni spread naman nya ang akong pamilya nagtuon na nga mamatay nako or something kay kibaw sila ni spread na. Pagkat April 2019 nasturya nako ang oncologist, na siya ka nga akong oncologist nga niingon siya nga, oh, your cancer is sleeping, what you been doing, whatever you do, just keep it up and keep doing it. Because to tell you frankly na vegan ako, wa na ko og meat, mao nang na totally healed na gyud ko, na niingon akong oncologist na in remission ako nako, then I'm free, I'm ready to go, whatever I do, you can work and whatever. So I'm so happy with that. I'm so thankful to God that iya kong gibuhi o gi-extend niya akong life hantod karon 2019 buhi ko, and I'm alive and well.
There is no sorrow to thee, he cannot sow thee. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my brother, that he will carry you. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my sister, that he will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, he cannot move it. There is no sorrow too deep, God cannot count it. There is no sorrow too deep, he cannot soothe it. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my brother, that he will carry you. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my sister, that he will carry you. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my brother, that he will carry you. If he carried away all the world upon his shoulders, I know, my sister, that he will carry you. I know, my sister, that he will carry you. He will carry you. He will carry you. He will carry. Thank you so much for that wonderful song. This song is a classic, no? Nagdako ko, nagpaminaw aning awit. If God can carry the weight of the world, He can also carry us. Yes. Kaya salamat, no? Male singers from Antigao. Yeah, ang pangalan silang grupo kaya Wing ay Kuya Darrell is Kamanga Church Male Singers. Yes. Dili ba basta din siyang male singers? Gikan sila member kag US. And of course, a public servant kagawad katibay. Thank you. Thank salamat, brother. Well, kinsa may speaker of the house para atong si makahinabi. Brother Shaw. Si Brother Shaw ang ilang kwan. Well, kamutan ni Brother Shaw, yun sa manini mo pag organize ang grupo, pagtipok sa inyong mga practices. Sometimes you go and leave the country, matukag US, no? Well, nakita nato no pag abot nato gikan sa US, nagsimba ta sa Kamanga Church, dasig kay ang atong mga kaigsuna no. Dasig kay sila manganta, so akong paningkamutan uban ni Rian Bukinya nga atong gamiton ang mga talento nga atong bagi. Right. So, naay batanon
miyembro? Ano familiar kayo nato ni. Ano, dasi guwapo. Isa sa mga singers po nato diri sa Harana, no? And Balik-balik na ni sa Harana. Sige, sa grupo yung gusto na ko mangutana sa ilahang isa sa mga membro diri, siguro si Tatay. Tay, kumusta may mo experience sa inyong kagrupo, sa inyong pag-awit? Sa inahimong epekto ni sa inyong personal kinabuhi? Yes. Sa ako lang, sa personal nga kinabuhi, uraw, kadugang sa akong kadasigon sa pag-alagad sa Ginoo, yung nga pinagisawit, yung sab nga, daghang makadungog nga, wala pa sa pagtuo nga, makadungog sa mga awit. Urag, bandasig po ba nga, sila makatanaw nga, nga na Adventist na mo nga taday, bisa na sa mo. Tinod. Adventist na mo gani mo awit nga, basta Adventist na mo awit, imo yung ana. Praise the Lord for that. Well, mga kuya, ang atong mga kamembrohan dito sa Kamangay State Church, I'm sure naglantaw sila karon. Atos lang panimbayon. Masugot na sa imo igsoon. Atong i-greet ang panimbayon ng atong mga kaigalan. I-greet ako ang mama sa una. Kay naman akong papa dire. So, ako po mga kaigsunan nga sa Kamanga kay fellowship na mo karon dito. Oh. Ayan, thank you so much, brother, no? And actually, kung kanina mga awit magsa makita pa nyo sa Facebook, so pwede po nyo mabalikan kanilang awit. Pusa karon mga paglaom, no? Kaganin nato nakita ang usa ka experience with God nga giser ni Sister Janet nga usa ka cancer survivor. And you can do the same. You can send your video sa atong Panimbaya sa Kabuntagon World nga page. O ana sa makita sa TV screens ang atong email address, makita nyo diha mga kapaglaom. Ug karon aduna usab ipahat na usab kaninyo nga usa ka kasinatian sa usa ka survivor sa nahitabong bagyong sendong diri mismo sa ato nga lugar niadtong December 16, 2017 ug 2007. Mga paglaom atong hibaw-an kung unsa iyang kasinatian kauban ang Ginoo sa mao nga trahedya ato kinilang taon diri sa An Experience with God. Daplin sa suba ang among balay. Panahon sa sindong mga alas 11 siguro to ni dako na ang suba. Pero dili kayo kusog ang ulan, hinay-hinay lang pero ang tubig paspas kaayo. Naanod na gid mi daghan kaing mga tawo nga magkanang madunggan nimo nga tabang. Musinggit pud tabang kinsa may motabang halos tanan man mi sa biyasong nga anod. Jesus Maria Jose luwasa ang akong mga anak, luwasa mi. Mura ko giana diretso, paghawid kahoy. Nag-thank you Lord ko, thank you Lord. Kaya naamagid ako, dako, kay nga ngit kay akong paminaw kahoy, nga pinakadako, daghan kaing mga tao. Pero anang to nga gabi, nakaingon gid ko nga magpakamatay na lang gid ko, kay akong anak patay na gyud anak ko. Kapila ko ni ugot, gid ba kanang murag, anak na gid ba one time, dili jud ko, kay nga akong ang mabuhi, makaginawa man gyud ko bisag unsaon nako, katulog gyud ko mga ay dili pa gyud siguro nako time. Nakakita man ko og steak ba, akong naay daghan silupin, akong gibubod sige nako wara-wara para makita ko. Sige ginako giwara-wara anak, nakitaan gyud ko nila. Katong barko nga roro kay nagpautaw-utaw daw to sa laod kay naay daot bubalik sila sa puntod ade sa Makabalan. Swerte gihapon to, kaya wala gyud laing nagtabang sa amoa. Sila ra. Pag-abot nimo sa taas na din imong anak, maasang bata, agoy Ginoo ka. Anak ra nako og dili nako kaila akong mga kauban. Kay taga Konsolasyon, naay taga Balulang, lain-lain. Gihato dai mi sa makasanding kung asa among area. Dito nako nakita akong anak kay ingon ako magigagaw. Huy, gipangita kasi imong anak. Buhi si Jinjin. Siya nga, asa tong imong apo na Ako sa akong pagkatao dili jud ko hinambahon sa tinuod lang. Pero pag human sa sindong, adlaw-adlaw jud ko naa sa simbahan. Pasalamat gyapon ko hangtod karon buhi ko. Dako pa gyapon akong pagsalig sa Ginoo hangtod karon. Mga kapaglaom, nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Ug ako ipaabot sa inyo ang among mga pagpanimbaya. Una sa tanan, ang panimbayaon si Ma'am Corazon Wahiman. Salamat sa pagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Salamat sa pagpadayon paglantaw. Doc Ed, good morning and happy Sabbath. Remy Salagantin, good morning and happy Sabbath as well. Ma'am Evelyn Abrasaldo, mayong buntag. Mr. Angelito C. Morales and Ma'am Iba Bacabes, he is watching right now. Thank you for supporting Panimbaya sa Kabuntagon. Ma'am Esther Mombay Gonzalez, Mr. Rian Buakinia, and Mr. RJ Endino Pobar.
Happy Sabat sa Indino Pubar family sa Pindasan, Davao de Oro. Ikon sa nimo ni siya igsoong Pamangkin. Okay. Good morning, RJ Indino. Sa laing bahin mga kapaglaom, mga ato mga kadag... Yes, anong katong experience with God. Thank you kayo no sa experience niya. Yes. Oh, lisod kay nga tayo to sa Sindong bay. Ang katong nga tayo. Actually, daghang mga sugilanon bud atong pare-pareha sa yawing. Pares-pares. Pero makita na to ba nga nagpadayon ang they move on sa ilang kinabuhi. And I would like to correct myself. It's 2011. December 9, 2011. Sorry. It's okay. Ako 2007. Ato nga time, napakuha to sa Tagaytay. Kamu gito Nabala sa ka biya po Indino. siya. Unsa kapataka na siya story ha 2000. Pero okay na to face 2011. Anyway, mga kapaglaw, more stories, more sigulanon, mga kahisanatian ninyo sa kinabuhi, ipadala dis Panimbaya sa Kabuntagon para sa experiences with God. Sa laing bahin, atong mga kadagkuan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, kasamtangan nagkatigom karon alang sa paghisgot o pagpangandam sa umalabot nga mga kalamidad. Para sa dugang detalye, aniya ang pinakabagong segment sa Panimbaya sa Kabuntagon, ang Nasud Karon. Linog, sunog, baha. Nasayod ka ba kung unsa imong buhaton kung moabot kini nga mga trahedya? Sayron ta ang mga panghitabo sa atong nasud ug lakbitan ta ang mga pulong sa Biblia dinhi sa ang Nasud Karon. Dili gayud nato mapugngan ang mga kalamidad apan aduna kitay mahimo aron malikayan ang dakong kadaot nga epekto niini sa atong mga kinabuhi. Tungod niini, ang mga ehensya sa atong panggobyerno naghimo og mga programa isip pagpangandam sa mga katawhan aron malikayan ug masalbar ang sobra nga peligro sa panahon nga sama niini. Sila usab nagpatigayon og mga diskusyon alang sa mga posibleng rehabilitasyon nga pagahimuon. Kasamtaang kining gisgutan sa panagkatigom sa mga kadagkuan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Kini panguluhan sa Regional Director sa Office of the Civil Defense nga mao ang chairperson sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council nga si Director Rosario Arnel Gonzalez Jr. Kauban niya ang mga vice chairman sa upat ka thematic areas sa RDRRMC nga sila Director Alfonso P. Alamban, CESU 4, ang Regional Director sa Department of Science and Technology nga Vice Chairman sa Disaster Prevention and Mitigation, Director Myla Faye Aurora Carino, CESO 3, ng Regional Director sa National Economic and Development Authority, ng Vice Chairman sa Disaster Recovery and Rehabilitation, Ma'am Hazel Osenia, ng Chief Local Government Capacity Development Division, ng representante sa Department of Interior and Local Government, ng Vice Chairman sa Disaster Preparedness, og Romeo Fernandez sa Department of Social Welfare and Development, nga Vice Chairman sa Disaster Response. Nahimong malampuso na maong panagtigom nga gilambigitan usab sa mga presensya sa tanang media sa Cagayan de Oro City aron nga mapahat kining mahinungdanon nga impormasyon sa tanang katawhan. Unsay gisulti sa Biblia sa susama niini nga preparasyon? We are so delighted nga ang tanan nga klase sa pagpangandam ginahimo sa tanan nga dunay kabalaka sa kahimtang sa tao. Labi na gyud ang atong pangagamhanan. Nalipay kaita nga ang may agency gyud sa atong pangagamhanan nga gihatagan og tahas nga ang katawhan angay maandam kung moabot ang mga krisis. Kay kanang krisis kung moabot lisod gina kayo wala tay pagpangandam. So one keyword, preparation. Kanang preparation sad dili sad na maghimo og isulo lang na sa tao because it involves resources, it involves time, it involves commitment and resolve. So, the question is, how prepared are we really? In reality, sa Bible, ang mga katalagman nga gipangandaman sa mga tao, gipasidaan na gina sa Biblia, no less than the word of Jesus Christ Himself, sa pagpahibaw niya sa mga tao nga, moabot yun ang panahon sa katapusan. When He talk about the end of the world, what the Bible says about the end of the world. Because some people are using terminologies nga wa nila nahibali biblical di ay. For example, kanang term nga Armageddon, the final war, the final destruction of the world. Now, people are using the term Armageddon not even realizing that it is a biblical term. Niya sa Matthew 24 verse 21. Iyon dire, for then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be.
Well, for us who are preachers of the Bible, who are in the spiritual realm of our life, ang among tambag, dili gyud mi mo pahulayo sa atong gituohan. Because we believe that is our real safety. Our real safety is to heed the words of Christ. Prepare to meet thy God. Ang real preparation, ang atong relasyon sa Ginoo. Because magkinaunsa ang hitabo, worst or good. O ang spiritual advice kaninyo, gikan sa atong Hope Channel, prepare yourself by making a very live relationship with a God who is in charge of all things. Kung buot ninyong mutuon pa og dugang kalabot sa mga napasidaan sa Biblia, tawag kamo sa atong Hope Channel number 0927-777-5602. We will be ready to respond to you, and if you need visitors that can come to your home para sa biblical preparation, pagtuon sa Biblia ug unsa ang angay natong buhaton nga major gyud nga pagpangandam, we will be happy to do that for you. Hi everyone! July is a month of nutrition. So today, we will be talking about physical activity. Physical activity is defined as any bodily movement produced by skeletal muscles that requires energy expenditures. This includes walking, sports, active forms of recreation such as Zumba and yoga, and tasks in the home like cleaning, cooking, and other things. Exercise, on the other hand, is a form of physical activity that is planned, structured, repetitive, and purposive that aims to improve or maintain one or more components of physical fitness. Exercise is performed during leisure time with the primary purpose of improving or maintaining physical fitness, physical performance, or health. Here are the benefits of physical activity: prevention, delay, or management of non-communicable diseases. Physical activity reduces risk, prevents delays, or is used in the management of type 2 diabetes, heart disease, high blood pressure, stroke, and certain cancer. Physical activity can help people with diabetes achieve increased cardiorespiratory fitness, increase vigor, improve glycemic control, decrease insulin resistance, improve lipid profile, reduction of blood pressure, and maintenance of weight loss. Number 2, physical activity is good for the management of weight. Physical activity is an integral part of maintenance of weight or weight loss. In order to maintain weight, energy balance should be achieved, which means that one should burn the same amounts of energy consumed in order to maintain weight. On the other hand, to achieve weight loss, more calories should be burned than consumed. Another benefits of physical activity is for muscle and bone strength. Strength training, such as with the use of weights or resistance bands, help build and maintain muscle mass and strength, which leads to strong bones. Weight-bearing physical activity causes new bone tissue to form, making bones stronger. Weight-bearing activities includes walking, jogging, running, climbing the stairs, jumping rope, dancing, hiking, lifting weights, and playing sports such as tennis, basketball, or soccer. Increasing muscle strength and endurance and improving flexibility and posture also helps prevent back pain. Another benefit of physical activity is mental health. Physical activity prevents depression and anxiety disorders.
increase self-reported happiness, and lowers level of sadness and loneliness, and it reduces stress and risk of cognitive decline. These benefits of physical activity are attributed to the production of endorphins and endocannabinoids, which are chemicals that help a person relax, feel more pleasure, feel less pain, and reduces the amount of stress hormone cortisol produced by the body. And dopamine and serotonin, which are chemicals that make one feel happy. Another benefit of physical activity is better sleep. Exercise improves sleep for people with sleep disorders such as insomnia and obstructive sleep apnea. People who engage in at least 30 minutes of moderate aerobic exercise may see a difference in sleep quality that same night. Although the benefits of aerobic exercise on sleep appear to be similar to those of sleeping pills, more research is needed to compare physical exercise to medical treatments for insomnia. Another benefit of physical activity is sports can help reduce infant, child, and maternal mortality and improve postnatal recovery by increasing personal fitness of mothers. And finally, physical activity promotes overall well-being. Physical activity supports Sustainable Development Goal number 3, which states, ensure healthy lives and promotes well-being for all ages. Sports, in particular, encourages individuals to adopt active lifestyle and has a positive impact on child and healthy adolescents' development and well-being. This is Miss Laila reminding you, eat well, move well. Be healthy is a wise choice. You hear a knocking deep within your soul. It's a subtle confrontation to the one who takes control. I have seen you in the struggle. You can run, but you can hide. So wait, persistently knocking. Won't you let me in inside? Behold, I stand at the door of your heart and knock. Behold, I stand at the door of your heart. It doesn't matter where you've been. It doesn't matter what the scene. Just open up the door and let me in. I remember how long ago you gave me come inside, but you keep me at the distance as the friendship slowly died. Even though you strayed so far away, I have always stayed right here, and I wait, persistently knocking. Don't you hear it loud and clear? Behold, I stand at the door of your heart and knock. Behold, I stand at the door of your heart. It doesn't matter where you've been. It doesn't matter what the scene. Just open up the door and let me in. Behold, I stand at the door of your heart and knock.
Lord, I stand at the door of your heart. It doesn't matter where you've been, it doesn't matter what the sea. Just open up your heart and let them in. It doesn't matter where you've been, it doesn't matter what the sea. Just open up your door and let me And you will hear rumors of wars, and there will be earthquake, pestilence, floods, and famine. The world is shifting to what is not expected. Its twists and turns have brought fear to humanity. What do these things signify? Are we ready to face the most catastrophic stage of our time? Is the world we live about to end? Set your hope in the coming tribulation as we continue living in the signs of the times. Today, in Good Morning Pastor. Usa sa daking maayo gayod na atong madawat gikan sa atong Ginoo mao. Sa dili pa moabot ang paghukom, adunay mga ilhanan nga umabot na. So karon natong pagaisgutan kining mga ilhanan. Ug unya kini mga ilhanan nga panghitabo, angay ba kita mahadlok niini? Ug tungod kay mahitabo man gyud, unsa maging atong paglaom niining tanan? So sa Mateo 24 kapitulo, sa tibok nga kapitulo nagasaysay kinis mga ilhanan. Ang usa diha nga kung hadul na ang iyang pagbalik, adunay mga mini nga Kristo nga moabot. Niya na daghan, ilabay ka daghan, niya na sa atong tugkaran. Nagapasalig nga siya mo ay appointed son of God. Nga gani siya mo'y nagkontrol sa kalibutan, siya mo'y tagiya sa kalibutan. Nga usahay lagi na ilinom tungkol kaya ko nung masipyat og pindot ang push button. Ambot og nagtiaw-tiya ba siya og dili. Pero ang makasusubo tungod kay daghang gihapon ang nadala niya. Ang lain nga ilanan mo ang atong nature. Nga doon ay manghitabo sa mga bulan o biton o uban pa. Pero set aside na to na. Dili ta sa political world. Kaya nga diha, nasod, batok, nasod, managubat. Sumiyana sa atong atubangan. Makuyawan ba taniini? Dili. Kaya nagingon, sinugdanan rin sa mga kasakit. Dili kinay nato ikaguul. So kining tanan ng mga ilahanan diha sa politikanhon, ano na pailaing ilahanan? Natural and calamity, man-made calamities. Ang natural, mao ni din sa atong mga linog, sa mga bagyo, ug uban pa. Ang man-made calamities, mao kining atong nature nga atong giguba. Kita mismo may naguba nini. Mao nga na akong gika-istorya ninyo siya, di na ta magpaabot og impyerno. Kay kining atong gibuhat sa kalibutan, kita rin nagbuhat og impyerno. Guba na ang atong environment. Kita mismo may naguba. Apan nun yung tanan, ado pa'y lain nga mga paghitabo nga atong angay nga pagatagdon. Kining mga kamatay nga paghitabo, kining mga linog, ug gubat, uban pa, kining panag-away sa mga kanasuran, ilhanan kini. Apan dunay lahi nga mao ang muhatag og katumanan sa mga tagna. Sa Mateo 24:14 nagingon, kung ang maayong balita ay kawalan sa tibok kalibutan, maabot na ang katapusan. Busa kini nga atong pagsabog sa maayong balita, usa kini kapaagi sa katumanan nga kung masabog na ang maayong balita sa tibok kalibutan, maabot na ang katapusan sa kalibutan. Apan mula tay tangadto sa ikaduhang Tesalonika, kapitulo 2, mga kagalaan. Nagingon si Apostol Pablo, dili kita angay makuyawan, kay dili mo abot ang adlaw sa Dios gawas nining duha ka panghitabo. Una,
Nagingon diha moabot ang apostasya, the falling away. Ikaduha, ang tao sa pagpagkasala mo patigbabaw na ang iyang gahom. Unsa maning falling away o apostasya. Sa Griego nga concept ang apostasya abot ipasabot. Mga katawan sa Dios nga may bulag ug may gula, pero may gula wala magpalayo. Diha ra gyud kilid sa iyang giguwaan. Kay ron tan-awon sa kalibutan, maumaura og naong sa iyang giguwaan na pagtulunan. Niana ni sa atong kapanahonan, nagkaguliyang nata. Ug ako masuban tungod kay usahay ang akong makaplagan sa Adventist gitawag sa English og gullible. Kana bang dali mailad sa laktod nga pagkasulti. Madali mapatuo-tuo. Og ang ikaduha nga talanawon kanang tao sa pagpagkasala nga mopatigbabaw ang iyang gahom. Kining tao sa pagpagkasala nga gisgutang sa Tesalonica Kapitulo 2, mao kining gahom nga simbahanong gahom. Nga nag-usab sa balaod sa Dios, nga nag-usab sa mga tulumanon. Walay gibasihan sa Biblia, iyarang gahom sa iyang simbahan. Giusab ang adlaw ng papawlay ngadto sa laing adlaw. Giusab ang balaanon nga balaang bautismo ngadto na sa wala na matumong sumalas balaang kasulatan. Ug daghang pa, daghang iyang giusab. Ug ang labaw sa tanan mga kaigsunan, naas pinadayag 13 nga nagingon. Kini nga gahom nga simbahanong gahom na samaran. Nasamaran nga samad nga daw ikamatay. Apan ang samad nga daw ikamatay naayo. Dinhi atong paghatagon og pagtutok. Kalimti ang mga natural calamities kay matag karon og unya na makita nato ang mga linog, mga bagyo guban pa. Apan dinhi ta niining mananap nga mapintas nga simbolo sa usa ka simbahanong gahom nga milukop sa tibuok kalibutan. Nasamaran kini nga kung atong ipalawom ang pagtuon, nasamaran kini ni atong 1798 sa diha nga temporarily nahunong nga yung gahom kay gipakgang kini ni Napoleon Bonaparte. Gidakop ang leader sa mong simbahan, nahunong ang iyang gahom, nawala ang iyang gahom temporarily. Apan sa 1925, nabalik ang gahom. Sa diha nga ang gobyerno gihatagan og balik og gahom kini nga simbahan. Ug unya nagingon ang maong Takna sa pinadayag 13. Og ang kalibutan ni tinghala, og ang kalibutan minunot, og ang kalibutan misimba nining maong gahom. Simbahanong gahom nga gitawag og mananap nga mapintas. Dili kini literal nga mananap. Mabangis kini tungod kay adunay gahom. Adunay duha ka gahom nga iyang ginakuptan, political and ecclesiastical, mga kagalaan. So kini nga mga gahom mga kaigsunan nga atong makita, ang atong i-focus mo ang pagkaalim sa samad meaning mananap nga papintas. Ang gahom nga mibalik kaniya. Ang pangutana, totally bagyod, healed o naalim ang samad. Sa akong panglantaw, sa pagtuon sa balang kasulatan, it is healing, nagakaalim. Kung unsa kadako ang samad, unsa kagamay ang naalim, kini atong makita. Ang activities ni nga simbahan nga milukop sa tibok nga kalibutan. Gamhanan, nga bisag politikal nga gahom, miyukbo niya ng simbahanong gahom. Lukop ni sa tibok nga kalibutan. Bisag dili Christian nga mga nasod, miyukbo niini nga gahom mga kaigsunan. So ang atong focus, dili na sa mga kalamidad. Ang atong focus, dili na sa mga bituon ug bulan. Ang atong focus, dili na sa mga gubat politikanon. Apan ang atong focus, kining gahom nga simbahanon nga mibalok sa paglukop sa tibok nga kalibutan. Higala ang atong pangutana. Angay ba kita mahadlok? Sa wala maandam, angay mahadlok. Apan alang sa naandam, angay kita nga malipay. Kay dili mo balik ang Ginoo
hangtod dili kini mahitabo. Kining mga ilahanan dili nimo atong gipaabot kung dili ang pagbalik sa Ginoo mo atong gipaabot. Ug dili mo balik ang atong Ginoo hangtod matuman kining mga ilahanan nga atong nahisgutan. Angay ba kita mahadlok? Akong balikon, kung kita nagatuon sa pulong sa Dios, kung kita anaas pagalagad, dili angay kita mahadlok. Kay kini katumanan na. Nakita na nato kini nga katalagman, hilabihan ang kagrabe. Apan dili kita angay mahadlok tungod kay nagpasabot hadol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Karon unsa man atong paglaom nining tanan? Ang atong paglaom dili sa atong kusog. Ang atong paglaom dili sa atong kaugalingon nga paglimbason. Kay ang kaaway nga mong yawa nagangulob sama sa leon. Mapakgang lamang kini gagahom. Dili pinaagi sa atong pag-alkontra niini. Apan pinaagi sa gahom sa atong Ginoo. Kaya kung atong tanawon ang sinulat ni manalagda Daniel nagingon nga kini nga gahom mabungkag nga walay kamot nga pakigbatok niini. Ang gahom lamang sa Dios mo'y atong ginasaligan. Akong balikon, kung nagakagrabe ang mga paghitabo sa kalibutan, angay kita magpasalamat. Nga niya na nahitabo, kay nagpasabot, hadol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang atong bugtong paglaumaw, nga kung mubalik ang Ginoo, anaaba kita sa iyang pagtuo. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, dili panahon nga kita magkabahin-bahin. Dili panahon nga kita magkakatagkatan. Dili panahon nga kita mag-away-away. Panahon nga kita maghiusa. Kaya himaya na Ginoo hadol na. Aniya na sa atong kapanahonan. Ang bugtong natong paglaom. Nga mutapos nin tanang mga kasakitan. Ang bugtong natong paglaom. Nga mutapos nin tanang mga kagulanan. Kalisdanan, balatian, wala lain ang pagbalik sa atong Ginoo. Nga hadul na gyud kini mahitabo sa atong kapanahonan. Ang Dios magapanayon kanatong tanan. Kini may atong paglaom, kini yung higala, Pastor Wendell Monggaya Sirano. Maging kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May mo tayo mga kapaglaong happy Sabbath kayong tanan. Sa pagkitas ito nga segment ang Let's Pray Today. O kini ang gayon atong gihin alang sa atong hiniyon sa pag-ambo sa atong 777 prayer. Kauban si Pastor Delfred Onde. Pastor, salamat kayo. Thanks for having me. Ano yung Pastor ang mga prayer request katong sa pag-ampo. Una, si Brother Arsan Kanoy nga nasa sa ICU karon tungod kay ubos na iyang platelet hinaot nga ang Ginoo mag-aayo kaniya. O ikaduha, prepare lang ko sa akong asawa nga si Jasmine Angeles nga maulian unta siya sa iyang gibati na makaila na unta. O sunod, magpampo ko nga makapasar sa medical test karon nga Lunes for visa purposes. Nga unta walay kabilinggan gikan sa mga viewers nato, no. O lastly, atong episode sa pagpampo akong mama, no, si Mama Lourdes Yamit ang Ginoo mag-ayo sa iyang balatian tungod kay aduna kini recurrence sa iyang gibati to na. Pastor, shall we pray? Buta. I would like to request everybody, including our viewers, to please bow our heads as we seek the Lord in prayer. Our dear God and kind, loving, merciful Heavenly Father, the King of Kings, the Lord of Lords, the great I am, the Alpha, the Omega, the beginning and the end. You're the God of comfort, the God of relief, the God of miracles, and the God of healing. This morning, O Lord, we would like to submit names that needs to be addressed unto you. First on the list is Arshan Kanoy, na siya sa ICU. Supposed to yung platelet. Oh Lord, please intervene. Whatever it may be, I hope that you will extend your healing hands to be upon this person, oh Lord, that somehow he will be or she will be healed from the sickness. I'm so praying for Jasmine Angeles nga unta
from now on, maybe the next few hours or next few days, na makailan na gid siya og balik. We don't know really the exact diagnosis, but you know this person by name and the situation that this person is going through. I'm also praying for one of our viewers here na makapasa ron ta sa medical test this coming Monday for visa purposes. You know the plans, you know the future, you know what lies ahead. Lord, please give this person the blessing that this viewer of ours will pass the test. I'm also praying lastly on the list, Lourdes Yamit, the mother of one of our hosts here, some recurrence of the sickness before. I hope, Lord, that once again you will make known to her your power, your grace, and your healing mercies to be upon her, that there is nothing impossible with you. And once again, O Lord, we beg this morning for all the people who are suffering from sicknesses and diseases, especially the people that we prayed today. This we ask, Lord, with the forgiveness of our sins. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Sa atong mga viewers, kung doon ako may prayer request, yung pinasend sa atong contact number, may test yung tip screens, o pinag-usap sa atong Facebook page. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. Something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me and crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lain na po niyo problema nga atong tagaan o pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, naa ako'y giplanuhan nga panguyaban karon nga usa ka maanyag nga binuhat. Apan daghan kaayo ko ginakabalakan na ako'y mga kahadlok, wala pa ko na stable or na plaster financially ug aduna pa ko'y mga atubangonon nga mga responsibilidad. I think dili pa ko fully prepared ug mahadlok pod ko nga masakitan. Kay nakasakitan naman gud ko before, basig maotro unya ba. Naabi giingon sa kanta nga paano ba ang magmahal? Kanta man sa taanig kalit. Kailangan bang masaktan? Happy Sabat. Naapag yun giingon nga loving can hurt. Hahay. Unsa man akong buhaton? Ako ba ning ipadayon? Ang nagmahal. Disaster Disaster risk management. Delikado. Okay, mga kapaglao, mani-ami, kaya among tambagan para ma-prepare, para ma-mitigate, ma-minimize ang disaster nga mahitabo. O kay, murag medyo naman siguro ni seryoso, kay murag na may mga kadlukan, minyo na siguro padulngan ani pastor ba? Oh, susugdan nato ni sa mga minyo. Si Fitz, maminaw lang sa, paminaw sa Fitz ka, mas ipagpadala Fitz. Dili ka Fitz, dili. Pero makarelate to sa ang mga single. Mga single. Okay, so taman Fitz, ikaw ra man gyud diri Fitz. Ato lang imaginon nga si Fitz. Pero mas duol, mas personal ba? Points to partner man po nimo ni Fitz. So da, unsa man gyud da? Well, mga kapaglaw, no, akong iingon sa inyo nga dili sayo ning mga igagtambag nag-require ka og open-mindedness, kay isugpod nga i-share ang imong problema. Busa, ako i-congratulate si Fitz. Salamat Fitz sa kaisog. Mo istorya na igo. Disclaimer dili to. Dili to ka Fitz. Okay. So sa tambag, sa pagpadayon nga sa pagbasa ni Mama Angel ganyan sa problema akong nadunggan nga nagununa ka pala nga manguyab. Dili man kami nyoon ang imong sudlan pag panguyab man. So kung gusto ka nga ma-ready ang imong kaugalingon, financial, emotional, sa baka na ang imong mga i-ready responsibilidad sa iyong pamilya baka o sa imong kaugalingon. Pwede man ka nga tabangan sa anang babae nga imong panguyaban. Dili man ka panguyab and then pagka next nga sugdo na ka kasal na dayon. Dili man na. Pwede pa man ka nga mag-build sa imong future together with her. At the same time, mag-inilhan na imo ang inyong pagpanag-uyab. Kumbaga, mo-complement each other kung ang inyong pagkagusto sa iya, attraction lang ba physically or partner lahi na siya. nagtilod anay na begini mo na begini ang gitadhana sa imo. So, wada na imong kabalaka. Ang imong naon nga musalom ka na and then salom ha. Salom ka ng lugar kung na yung mga pera na buaya at least siya una kanon dili ikaw. Mao na. The law of Mirisi bitaw. Kay maminaw gid mo mga igsoon kay mao na iyang gibuhat. So Fitz, Mo na si UP, kuha na kaayo. Oy. Ba? Alright. Sige, Wing. Unsaon man nato ni siya, Wing? Unsay tambag imong giingon kay grabe ba? Lahi ka po din ni siya manguyab no kay mura na magpreparasyon. Lastar gyud tanan ba? Pero atong ikamed ang atong sender ma'am no kay dili pa ring uban nga wala patagway gaon-na. Sikhan lang sa mall panguyaban dayon. Kinala nga klase nga tao si Fitz. Pero seryoso Ako believe ko ani nagpadala ni kay dili ni membro sa Tira Pataka. Para na mga Tira Pataka gamay kasikas kuha na dayon. Lahi na dayon ang mga reaksyon na nang mahitabo. Dayon day kihat-kihat kinsa to ila-ila ko ato cellphone number to ana din ba. Pero karon sa imuhang pangidaron uyab na ka. Imo nang enjoy ato ang pagkabatanon kay sa Bible nangingon pahimusli ang imong pagkabatanon. Kay matigulang na ka, di ba busdi? Magsige na kag inom og paintry. Wala na, nay kapuga. Muna sa karon nga batanon pa ka.
Panyuduhi ko. Enjoy. Kay para makapili kag tarong, kani murag dili may magsilbi ani. Kani sa sunod next. Kani murag okay ko next. Kani okay na ko ani. Ana na siya. Kuya. Lahi po si Awing Lahi ba? po siya. Si Yubing, unsa bing imong maingon? Samok Kuya Wing. Pwede na, pwede na. Anyway, Sige, si Bing. ang ako lang is faith dili Ate Bing, you will think your heart breaks later. Ah. Ayaw katagam sa gugma. Without heartbreak, biya, Ma'am Angel, no, there is no healing that would reawakens your love. Pag reawakens na, ay, nako, okay kayo. Ibig na may ginaingon, So, ma'am, pastor, nga, it's na ko na ginaingon, ma'am, nga, it's better to have loved and lost than never to have loved at all. Wow. Ba? Ang mapilihan ko. Tingog ko. Sakto ni sa latong letter sender, dapat ilhon gud nimo kung kinsa ka magpatambag sa saktong mga tawo jud ka magpatambag. Sakto gini nga imong ipadala. Imuhang sugilanon diri or imuhang kahimtang karon. Now, love is a risk. So kung sa mga ganing mahitabo, dapat kung mo decide ka nga mo go in, dawaton gini mo. And actually, kung ma-hurt ka, part gina siya when you love na ginay kasakit. That's the spice na siya sa love. So go for it. Di ba? O so go, pastor, unsa pa magyud nato napakaikatambag sa iya, pastor. Sumala pa sa kuan nga mas maayo nang masakitan na lang ta kaysa niche. Kawala kita Kawala nag-try. gyud. Nya sumala pa sa giingon sa atong veterano nga wala gay assurance sa kinabuhi. There's always risk. But if you don't take risk, unsa man wala Mao man. kinabuhi. But ang ako lang matambag no in the biblical perspective nga ingon nga let's just do our best and God will do the rest. Let's do all the needed precautions. Ampo nimo ang babae or lalaki baka imong future. Try kung dili good. Now God has a plan. God has a plan. Tinood. Dili dagan diha. So kay you will never know the feeling kung magsige na lang, si Fitz ba? Uy, try lagi Fitz. Padayon You'll lagi never Fitz. know if Kay, you know the job. ingon pa si RJ Indino po bar, abi mo sender, kung kami niyon kanagyod, unya, makauyon kagyod, kung kaayo anang bayhana, i-build ang imong future nga kauban siya, at least dugang inspirasyon ba? Ayaw o kabalaka sila sa salig sa Diyos kay tabangan kaniya. So ana to siya. Bitaw, let God do the rest. Take the risk. So yun, no? Ahip natabagan mo na mo. Og nahimo kang malipayon og mas naisog pa ka sa iyahang kanang sa imong pagpakuyab. Kay si Leia, kumuanhi ka diri, available. Ay, nagugod-gugod, Leia. So anyways, no, kung birthday nimo karon sama ni Leia karong si Manaha, mo grita sa ato mga birthday celebrants. Happy birthday! Happy birthday. Asa na to Asa na atong celebrators ang ato ang sweet shirt. Happy birthday, Leia Camacho. Yes, Leia. Actually, birthday ni Leia, Jud. Lloyda! Ate Lloyds. Happy birthday. Renny Boy. Makilava. Janelle Janelle Dahunan. Happy birthday, Janelle. Happy birthday. Seth Braza III. Anna May Hugwaling. May happy birthday. Donna Baang. Auntie Donna. Aldren Adades. Idades. Happy birthday, Aldrin. Idades. Sorry. Ringo Sakay. Uy, Ringo. Donna May Latar. It's Latar. Latar. Melcy Kipanes. Auntie Mel, happy birthday. Now, Naomi Asilo. Ate Naomi, happy birthday. Juliza T. Monta. Uy, happy Yvonne birthday. Hazarma Beth Buttersal. Yes, And Leia and of course, Camacho. Leia Camacho. Leia. Leia, happy birthday! Yay! Kay birthday mo Happy surprise! Among producer nga si Leia, yung birthday karon. Leia Mission. Ha? Wala may kapalit og cake le. So let's go cake lang sa. Wait, rice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Thank you, Steph. Thank you, Steph. Thank you, Steph. Happy birthday, Leia. Unsa imong wing message kan ko Leia? Mensahe. Le. Gimahal ka na mo, Le. Unya, salamat kayo sa mga sakripisyo nimo sa Panimbaya, sa South Channel. Imong mga hilak-hilak, imong mga drama time.
Best Imo actress. mga love time nga lizard kayo, lizard. Thank you so much sa imong pag-alaga sa mua, sa imong pagtawag sa mua, pag-call sa mua. Thank you kayo and God bless sa atong ministry, padayon ta. Hopefully ang atong mga problema naanay solusyon ang polanta. God bless Le and happy birthday. I love you. Tubag. Chup-chup wa mo, tubag. Thank you. Mua chup-chup, anak. Happy birthday. Okay, blow. Happy birthday! Happy birthday! So, kanta ta. Happy birthday nimo. Mag-greet ka. Unsa Asam tong rice cooker? I-greet ako akong self. Ang imong viewer, di ba, Leia? Alam na ko mga fans, wag akong pamilya, mga friends. Edgar Jen daw diha sa Ramblan. Oy, birthday daw ni Or birthday po na ni Rami Boy. Hi, Rami Boy. Wishes Happy birthday. of Mintir good ba health. kumalaan nga rami Ani daw? mami gibingkan birthday. So Le, kantahan na to sa Lia. Thank you. Again. And Rami. Again? Hindi mo na naman nagkanta. Sige, happy birthday to you. Greeting lang. I would like to greet ang nagnanaw karon no si Miss Joanne Sheng and ako mga batchmates sa ENP. Ariel Toledo, Ma'am Carpio, Herbert Serrano, Gerald Jan Tamayo Flores, ug sa tanan, congratulations to all passers of environmental planners for 2019 and good luck sa mga oath-taking. Yes, mga makapaglawa, magkita-kita ta next episode atong tema, Love, Courtship, and Marriage. Yes, and mga kapaglaong Mag-abot-abot ang ta. inyong experience with God, ipadala gina siya mga kapaglaong para ma-inspired po atong mga kapaglaong nga nagtanaw din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ipadala na 2 minutes nga video sa inyong nga cellphone. Ipadala na diri mga kapaglaong mo nangatangan. Yes, mga kapaglaom, atong timanan sa bisan unsa man nga disaster, maski spirituhanon man, atong timanan, preparedness is the only way we can combat a natural disaster. Remember, it wasn't raining when Noah built the ark. Mga kapaglaom, atong ang kuno ng grasya himaya nga sa langit ka nato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga tuburohan tagdugang kadasig sa atong paglaw. Busa kopti ang paglaom, ganun ay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only on earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. O gani ang awit atong paminawon mga kapaglaom. Kung tingugon ng trumpeta ang panahon tikop na ug sa buntag mahayagayod siya. Tigumon ang mga linuwas sa laing baybayon kung tawgon ang ngalan listo kudayon. Kung pagkatawgon ang ngalan, kung pagkatawgon ang ngalan, kung pagkatawgon ang ngalan, kung tawgon ang ngalan listo kung dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kuon ang atong nakinabuhi magapadayon, kung tawon ang ngalan listo kung dayon. Kung pagkatawon ang ngalan, kung pagkatawon ang ngalan, kung pagkatawon ang ngalan, kung tawgon ang ngalan listo kung dayon. Kung pagkatawgon ang ngalan, kung pagkatawgon ang ngalan, kung pagkatawgon